Grabe ang pagpangita ay leader sa Kingdom of Jesus Christ. Wala gyud siya mo surrender tuwa sa langit nga nagpahayay. Amigo ko nga anak sa Ginoo, siya gipangita kay daghan daw siya kaso. Doon na siya'y patung nga minilyon, wala gyud bakit initago hangtod karon. Nagkabuang nagyud ang kapulisan tungod ni kibuloy nga grabe kagamhanan. Ug daghan kaniya mo dipinsa iyang mga tao nga kusog maninda. Kuyawan ta basig unyag masuko, kini si kibuloy nga wala pa mibotho. Usarag yun ang solusyon ana, iyang atubangon kung wala siya'y sala. Pagkagamit sa iyang alipuris, kusog pang mangaway sa atong mga pulis. Dipinsaan nila ilahang amo nga Son of God, karun ga tago-tago. Hangtod nga ni September, wala yun mo surrender, sige tago sa iyang bangker. Ang iyang mga tao, giat ngan o maayo, giampuan nila og tudo. Aluya ang mga kapulisan sa sige o pangita sulod sa compound. Nanawag o nagpatabang sila sa banggiitan nga si Detective Punan. Ang PNP dili sila mohunong sa pagpangita sa pastor nga gwapohon. Ang kakapoy ilang giagwanta para sige buloy madak. Grabe pagkadaghana sa nangita niya, tungod 10 million ang makwarta. Pero perting isuga sa nagsuporta niya, uban ni kumin sa akong kanta. Naglibog na kung asa kini siya, ang uban kay nagduda ni tagulaw sa yuta. Kay nakitan puno ang hungawanan, tubo ang gigamit unya kini kay gitangtang. Nagduda nagyud ang kapulisan tungod dunay heartbeat ilang namatigdan. Naalibwag kini silang tanan kay ang nigawas si Jose Marichan. Na surprise ang kadaghanan si Pastor Kibuloy dugay pang madakpan.